19 na sa buntag. Ang pagtamod sa matag habig may makahatag og ngipon sa demokrasya. Apan ang paglilong sa matuod og pagkakabig sa silaw sa salapi may makaluka sa tiunay nga hustisya. Straight to the point. Sugbo, Central Visayas, Luzon, Mindanao, Pilipinas. May buntag kanaton tanan. Kumusta ka mong tanan og welcome sa atuang tuluman atong pagkulo kabildo karong buntaga. O ni adlaw kita karon mga sukindig paminaw nga Martes, pizza 17 na sa bulan sa Pebrero, tuig 2026. Straight to the point. Unas tanan mga sukindig paminaw atong pasalamatan ding ato ang buhi nga Diosap sa paghatag niya kanatog lain na sab nga adlaw og lain na sab nga gayon sa tuang pagpadayon sa tuang pagpanikay sikay og sa tuang pagpakigbisog. Straight to the point. Anya sa ngalan da usab sa regular anchor karong buntaga mga kasama, radyoman da Attorney Rufil Fernandez Banyo. Ako inyong kasamtangan nga makauban radyoman Benji Tanghian. Ang maguban-uban ninyo no karong temporaryong makauban ninyo karong buntaga. Straight to the point. Ato ang makigsunan ato mga pinanggan tigpaminaw ang naminaw o niya ako na po inyuhang makauban karon so gwantahas ako ninyo mga kasama ha tungod kay doon na importante sa gayo nga giasikaso pa sa Tony Rofil karong mga adlaw. Straight to the point. Okay, so arita sa tuang mga isgutanan sa diri sa tuang pagkulo kabildo karon tungod kay way trabaho, way klase karong adlaw tibuok nasod. Tungod sa pagsaulog sa Chinese New Year nga usa ka special non-working day. Straight to the point. Aon niya Kong He Fatsoy sa tuang makaigsuunan nga mga Chinese, tuang nga mga kaigsuunan diha pod nga mga Filipino-Chinese. Niya Kong He Fatsoy ninyo nya kadto sang uban nga bisan og dili Chinese unya moadto didto sa mga kanang naang temple sa Chinese kasamangkin para dito unya kuan man hinuon ka bisan og dili ka kanang naang membro sa ilahang kanang sila nga temple bitaw kasamangkin pareton dito tas Taoist temple no sila naman katuig ang nakalabay tingali ngadto mi dito unya kuan kayo sila kanang naang mo accommodate yun sila dito apil mi dito og kanang naang pakaon nila atong ina unsay tawag atong ilahang murag 2 years ago naman tingali no diha mi sa may Taoist temple kami kasamangkin kasamang Arnold dito ko nga unsa man nilang kuan diri kaon taon niya ilahang nga pasagda na kay pakaon diha no so nindot kayo ligre kayo onya welcome anto dito amot nagwayron kung paniho pabiyapon sa una nga welcome dito sa Taoist temple tanan kutob sa muadto pero kanang naang doon na po sila yung mga pagkaon nito nga doon na mga ganito'y ating kanunay itlog nga kanang murag ipulog bitaw no doon ay miswa doon ay tsaa naa dito sa mga kasama onya wa na mo manhi kanin deres may kalamba nila nga kanang naang si tawag na temple bagyapon na diha kasamangkin no di kanang naang temple gyapon nila diha sa kanang naa mga sukindig paminaw nga si kuan na yun Son Soon temple diha sa Kalamba mga sukindig paminaw. Straight to the point. Pero kani sila lahi po ni sa kanang naang kagabi pa lang ang atuang makaigsunan nga mga Chinese o mga Filipino Chinese kagabi pa lang mga sukindig paminaw doon na nay mga kalihukan doon na nay mga kanang naang kalihukan mga sukindig paminaw sa ilahang pag sugat sad sa bag-on tuig no nila usab makasama so doon na mga fireworks display ang gipahigayon no mo na nga katong kagabi bitaw diri sa may kanang naang ibabaw nga bahin boting nga kusuga sa kanang naang buto-buto sipa kayo so karon mosimba na lang sila no sa ilahang temple kay kita pabuton pa man ginatong alas 12 unya ta mangaon sa tong giandam nga mga Noche Buena na mga handa ba no unsa gihanda diha nato nga mga lechon spaghetti mga biko doon na tayo mga gipanghanda diha unya kanang naa nga mo na nga importante gid kayo nato mga Pilipino kanang 13-month pay nato nga mahatag yun na kay og gawasa kaning ni nga pag sugat sa Pasko ang mahabilin ana pagsugat sa bag-ong tuig. So ang ilaha dili gyud mawala sad makasama sa ato makaigsunan nga mga Chinese kaning pag-andam nila og tikoy kaning tikoy atoa kana man biko atoa tiko kanang biko atoa nga Pilipino kay pilit-pilit o gamay unya lami-lami po gamay
Ang sa ilaha kaning ni Antikoy. Amo ni andi mawagtang nila mga sukindig paminaw kay pilit-pilit po ni. Ang ato adi kahit na kag tikoy labi na tong wa maanad ka sa mangkin minang usam ning lami. So kaning tikoy mo ni di gyud mawala sa atoang nga makaigsunan nga mga Chinese mga kasama o niya kay pilit-pilit ni paswerte no matod pa kining ni ang tikoy. Ano dunay mga fortune cookies niya kanang na ang basta na mga tamis-tamis kay basta tamis kuno dugokon kuno og kanang naang swerte. Dugokon og swerte no pagkanindot ba intawon paminawon sa diay Straight to the point. So nanganan dugukon kuno mga sukindig paminaw basta dugukon kana ganing mga pagkaon nga dugukon og som kanang sulo makasama swerte na. So kanang mga tamis pero kanang nang kamay lang gid ay kasama kini pod pwede kamay lang. Okay, kuan lang sa kayo kanang naang ang problema sad kanang naang na og naay hulmigas sa mga sugindig paminaw nya og kamay lang po hinti ta sa diabetes. Okay, samtang presyo sa mga produkto nga petrolyo ni saka na usab ning mga orasa. Kini ang ikaunom nga semana nga sunod nga pagtaas mga sukindig paminaw sa presyo sa produkto nga petrolyo. Straight to the point. Kanira basad mga sukindig paminaw sila basta musaka na gani paspas kayo sayo kayo mga sukindig paminaw nga mupasaka og kanang naang pagsaka kaning atuang nga mga kaning atuang nga mga sa petrolyo pero og mag kuan gani kanang muus-us gani porti sang pagkadugaya makaus-us. Samtang sa lain nga balita bana og ang kulokadidang ni ini gipadakop human nasakpan sa asawa sa usa ka barangay sa lungsod sa Liloan. Straight to the point. Mura og kuan ni sa post Valentine's Day celebration sa mga kabit. Unsa bang kalakiha mga sukindig paminaw nga di amay usa ka bana nga nipadidit sa iyahang kabit gipadakop hinuon sa asawa. Nagtingkagol mga sukindig paminaw. Kay kaning ni ang bana mga sukindig paminaw tingali atong Valentine's Day didto sa iyang legal nga asawa. Onya pagkahuman sa Valentine's Day, mga sukindig paminaw ningon sa tingali ang kabit, ako po wa lagi ko nimo gilabing-labing Valentine's Day ba ya? Giadto mga sukindig paminaw sa asawa gisundan ang bana didto nasakpan. Nasakpan nga ngihang bana dona gidi ay kapadidit nga lain mga binuhat. Ayong pagkasikop mga sukindig paminaw. Maayong pagkasikop sa kapulisan sa Liloan. Kining ni ang bana ug ang kabit mga sukindig paminaw. Ato ni hatagag pagtagad doon kay kanang na ang atong Valentine's Day do na pod toy kanang na ang gipadakop sa iyang asawa kay bisag atong Valentine's Day unya alas 10 sa gabi na mga sukintig paminaw mo saybit pagyud ang bana mo padidit unta nasuko sang asawa kay wa say gusto pa. Nagsigig pangablit mga sukintig paminaw ang bana dito sa barangay Lahog man tingali to kasamangkit. Nagsigig pangablit ang bana kay kapadidito na siyang may siyang asawa unya kiningon sang asawa nga dili lang usa karon kay doon na pa to mga anak nagmata pa. Nang hagis mga sukintig paminaw ang bana nasuko sa kay nganong balibaran siya. Nagduda na hinoon sa samot niya iyang asawa doon na gid ay lain nga gikarelasyon. Sa mo na nga ba si pugikapoy in taon to iyahang asawa o baka basin og way buwak ba? Nagunso-unso po tingaling asawa kay way nadawat nga chocolate o baka buwak. Di po siya magkakuan. So dito sa Liloan mga sukintig paminaw gipaslak ning ni ang bana ug ang kabit ang gipadakop sa asawa mga sukindig paminaw. Nahala paghuman sa kalipay di ana mga sukindig paminaw ang kauwaw ug ang kanang naang kauwaw ug ingon man usab mga sukindig paminaw kapag mahay. Ang ano man pod nga kuan mga ano magpasakop magyud pod nila no.
Di pod maayo na ha. Di maayo ng butanga. Tamtang charter day bonus sa mga empleyado sa lokal nga kagamahanan sa dakbayan sa Sugbo. Posible nga dili mahatag tungod kay hangtod karon wala pa makakita og igong pondo ang syudad alang niini. Straight to the point. Samtang sa kauluhan korte sa Manila ni pagawas na og precautionary hold the departure order batok ni Senador Jinggoy Estrada og mga kaubanan subay mga sukindig paminaw sa kasong giatubang may kalabutan sa flood control nga anomalya. Straight to the point. Lakip mga sukindig paminaw si kanhi DPWH Secretary Manuel Bunuan ang giisyuhan mga sukindig paminaw og precautionary hold departure order kanya kay mubalik ra ba kuno to dito sa Amerika si Bunuan mubalik ra ba kuno to sa Amerika mga sukindig paminaw ani man to dire kay ni kanang naang ni pass sa ni submit sa iyahang counter affidavit ani mubalik kuno sa dito dayon grabe ha Bunuan. Samtang sa laing bahin Catholic Bishops Conference of the Philippines ni auhag sa mga magtotoo nga magpuasa dili lang sa pagkaon na kung di apil na usab o apil na sa grabing paggamit sa social media o paggamit sa cellphone panahon sa Kurisma. Straight to the point. Sa Kwaresma mga sukindig paminaw, panahon sa Kwaresma kita naanad mangitang magpuasa mo na nga maglugaw ta, magbinignit. Kanang na magbinignit, maglugaw, sumuna nga isip pagpuasa, no? Apan ang ato ang kaparian, ingon ang labi ng Catholic Bishop Conference of the Philippines, kadili lang ang pagpuasa sa ato ang pagkaon, lakip na usab makasama ang paggamit diha sa social media nato. Kanay uban nga kanang naa nga dili bitaw tinarong or dili minaayo ang paggamit sa social media mo na nga kanang naa nga niauhag ato ang mga Catholic bishop mga sukindig paminaw. Kinikuban pa nato nga mga isgutan karong nga buntaga adre sa ato nga pagkulo-kabildo og sa 93.9 IFM at tangi mga sukindig paminaw sad uban nato nga mga balita. Alas